Hello guys, good morning. So ang atong video karon magbuhat ta og mga langgam-langgam para sa ibitay-bitay nako sa kuang eskwelahan sa akong daycare center. So mao ni siya. Oh, di kartolina. Nya butangan, papitlan lang siya og fluorescein paper. Oh, mao na siya. Nya ato ni siya papitlan. Papitlan ni siya no. Nya di naman ko'y mga gigunting-gunting. Wala rin siya sa sinugdanan. Nga din pikon siya. Nga. Katingon ni siya dinhi. Sumpay-sumpayon ni siya aron mataas. Katingon ang tunga. Nga dayon. Ang katunga na sad. Silbi katunga no. Imo na sa tungon po siya. Pero dili ni mo siya humnon nga rin sa ibabaw. Gunting. No, dili ni mo siya humnon. Kaya aron naa pa siya pako. Sama ni ba? Tanawan ninyo, di ba wala siya, dipiko siya no. Wala siya tiwasa og gunting nga rin sa ibabaw. Tanawa. Upat ni siya kung gunting-gunting ha. Yan, asay kapikas, maog hapon. Ang tubang sa ni siya nga pako. Mana siya. Igunting siya na kung katunga no. Yan, ato ni siya buhatong langgam-langgam. Mani siya ron. Ato ni siyang pikon. Pikon siya. Yan na. Marakang naglaog ka na ang banig ba? Banig. Ana. Yeah, isunod pong usa. See? Ana. Yeah, kari na pong usa. Ato na siyang ladon. No? Ladon. Ato na siyang ingaripod sa babaw padong. Bangga man ni siya. Bangga. Mana bangga niya ito sa ubos. Ano ni siya ang resulta no. Dala na siya dayon ato ni siya kanang formahon pali mo siya nga himo siyang pako no, pako sa langgam. Anawa ha. Asa porma niyang pako anak. Di ba nag-abot sa dire ang iyahang mga kuan guhay para pagla. Imo na siyang ladon. Saylog-saylog. Tanawa ang resulta. Hindi kayo makamao mo ani. Ato na po ni siyang abuton. Ang karinasan pikas. Ang tumbang nasad. Dayon, nag-abot na sila. Mahimo na ni siyang lawas. Langgam na siya, no? Kartolina na niya akong gibuhat. Para na po ni siya sa talhot. Yes, pikas. See? Nailog na sa nato dili. Para na sa ni siya sa ikog. Napurma na siya. Langgam. Dali ra, no? Kuni siya dapit sa dapit sa diri sa ikog. So, mauna ni siya, guys. Nahuman, no? Tanawa. Nindot kayo siyang tanaw, no? Nice kaayo. Tangan ako siyang mata. No? May mata. Para siyang makakita. Wow! Ako ning hatag sa ako ang ako. Kay iyang gipangayo. So, salamat kayo sa inyong pagsunod sa akong mga video. Manghinaot ko na dyan mo kanunay. Mo-like o mo-follow. O mo-share mo sa akong Facebook page. Thank you guys. Bye-bye. God bless.